Hayig soon, maayong adlaw or maayong gabi kung asa man ka karon. Nakoy pangutana, nabot ba ka sa time nga ang imong kinabuhi usahay gina-question nimo nga unsa man ang imong value or unsa man ang imong bili nining kalibutana? It because feeling nimo nga ang imong kinabuhi wala na yung makasabot sa imuha ba, even ang imong pamilya grabe kaayo ang pagdaog-daog nila sa imuha, no? Even ang imong friends dili ka nila ginatagad sa inyong pagka-friendship. Nga na ang mga question and makapangutana ka kung naba kay value nining kalibutana. And gusto lang na ako i-share nga ang tanan natong kinabuhi na atay value, and ang atong value wala nato makita totally about sa atong friends, no? Wala nato makita totally about sa atong family, but ang atong kanang value or kanang bili sa kinabuhi makita nato sa Ginoo, and tungod ang bili nato naa sa Ginoo giatiman ta niya. And unsa man ang atong ibalos kay naman tay balyo atubangan sa Ginoo. Basahan nato ang scriptures nga makita sa Salmo or Psalms chapter 139 verse 13 to 14. Ana siya, ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw kay angay ka mang kahadlukan, katingalahan ug kahibulungan. Ang tanan mong gibuhat ug nasayod gayud ako niini. Mao day ni ang atong bili sa atong kinabuhi. Since ang atong bili wala nato nakita or nakaplagan sa atong mga kaila nining kalibutana, ang atong bili makita nato sa Ginoo tungod sa iyang pag-atiman sa atoa sukad sa sinugdanan. And tungod kay naatay bili sa Ginoo, mao lang ni ang atong angay nga buhaton, no? Mao ni ang angay nato kanang pwede nga mahimo. It because wala naman tay ikabalo sa Ginoo. Maghatagtag ka ng kwarta, wala, kumbaga dili to niya madawat. It because kadato sa Ginoo, no? Tanan na ana sa iya. And giingon niya diri ang angay nato nga buhaton sa iyaha dayigon lang mo ni ang ato nga pwede nga mabayad, no? Ang pwede nato hatag sa iyaha it because sa pag-atiman niya sa atoa, sa pagpa-feel niya sa atoa nga naatay balyo sa atong kinabuhi ang pagdayig sa iyaha. That's why ang kini nga pulong sa Salmo or Psalms 139 verse 13 to 14 nag-remind sa ato nga sa matag usa sa atong kinabuhi natay bili, no? Dili kumutuo nga ang matag usa sa ato wala tay bili or wala tay kanang value ba sa atong kinabuhi. Natay value, dili lang ma-appreciate sa mga ubang mga tao it because nakita nila ang atong mga dili maayo nga mga binuhatan, no? Wala nila gina-focus ang atong mga maayo nga nabuhat ni niining kalibutan or maayo nga nabuhat sa ilaha. But ang Ginoo siya ang nag-remind sa ato nga ang atong kinabuhi naatay bili it because na siya kanunay nagaatiman sa ato and kato nga bili nga ipasinati sa Ginoo sa ato ang atong mahatag lang ato worship